Gumo gumo pancita, gumo gumo pancita, gumo gumo pancita. Unsa may sakit na ko, Nong? Sige, higda, kay tanawon na to imong sakit. Lalay, hawere. Matay, dikado gini mo sakit long. Nabugto ang ugat sa imong itlog. Unsa may angay buhaton, Nong? Ay kabla ka, tagaan ti kag resita. Alalay, kuha ang saging. Pero boss, Kaning saging, maulian jud ka ani. Buntag, odto, hapon, ibagnot sa imong itlog. Alalay, patindo ka. Dal aning resita. Salamat kayo, Nong. Alalay, awire, ibutang sa altar. Ginagawa mo. Dong, pwede ka mangutana, Dong? Mangutana ko ba? Unsa gayon pangutana gani? Mangutana ko, hindi man ka mutingog. Unsa gayon pangutana gani? Ambot ni Moy, dito na lang ako sa unahan. Kang ang to na siguro di ka dungog. Uy, boss, na po yung magkatambal, boss. Pasodla. Oy, Loy, sulod, Loy, sulod, Loy. Dong, magpatambal ko, Dong. Sige, higda. Sige, higda. Nong, magpatambal, unta ko, Nong. Higda, gani. Magpatambal ko ba? Higda, gani. Tama ni oy. Magpatambal, manunta na tab. Paulion man ta. Muli na lang koy. Unggon man siguro ka. Unsa man lang man ang balay di oy. Bungol. Di kadungog bisag unsa istorya. Uli na lang koy. Ayo pa ba tambalay? Talbala rin mong gugulay. Unta, oh, no, kay... Kapoy na kay, bugat kayo ng bataan eh. Hindi na tayo na sa gulayan. Nong, Nong, kabalo ba ka sa ambalay sa manambalay manggugulay? Ha? Kabalo ba ka sa balay sa albularyong manggugulay ba? Ambot ninyo oy. Mga utro, mga amang. Ikaw ba itong gipangutana? Kita ba naging nagamang? Bungol, siguro to. Nong, iunsa niyo ako anak gapon. Di ba gitagaan ko naghabak? Imbis patol rin sakitan eh. Karon, nagkirig-kirig na. Sige pa higda, kaya itong utron. Bantay, inig tarunga lagi nung na maulian na gini. Ah, ulian lagi na ron. Oh no! Alalay, ang alugbate. Awire. Ang uwil. Ang uwil. Ang aos. Asing Ang Bombay. Ang Ang Loya. Ang Batong. At ang tuyo. Ang suka. Ang paminta. Ang bitsin. Tak, tak, tak. Ang pamasbas. Ang Ang toyo og suka kay kulang. Nong, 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 nong. Yaga, yaga, naman naman akong anak. Sorry kay kay dong. Kay mao gini pamaagi na ako sa akong pagpanambal. Na, Gimo naman mo nagadubo. Pero ay lang kabala ka dong. Kay naa ko'y habak. Tarong-tarungan lang ginoo nga. Na maulian na akong anak. Eh di pa kay na maulian, balikan lagi ka dire. Oh no. Sige, sige. Manguli na ta. Gimo naman yung nagadubo.